Hello, maayong adlaw, maayong buntag, maayong hapon atong tanan din ha mga bayot. Ubani na pug ko sa ako ang adlaw karong adlaw mga bayot sa ato ang pag hinikay-sikay aning atong balay nga galamhanan aw unsa. So for today's video, maggama ta og sudan mga bayot sa agi kaingon ko pa sudan ang kalanon sa matag adlaw. Ato ang recipe karon karning manok rani mga bayot, then magkuan ako. Magluto ra ko og kanang potato ba. Akong butangan og edible o sa in English pa french fries. Delicious ang french fries ni Tabi boy. Dayon ako gilatan din ha sa likod mga bayot. Karne po na siya. Kay in case og di sila ganahan mo kaon sa karning manok, naka karning baka nga akong gilatan dra mga bayot. Pero gamay ra na siya mga bayot, pero moistrit na gid pud imong tinay andag makakaon kag usa ka hiwa. Kaya ang gihiwa ana dako pa sa akong nawong. Bot. Bitaw joke ra ay. So aron mahumanta, tala, ubani ko ninyo sa ako ang paghikay. Ako sa din gihumulan ning karning manok dire mga bayot kay perting kusina. Dayon human ato nang slice na hibong ko nga naay garter mga bayot o ambot asa ni gikan ga Chinese ning karning manukan eh. Dayon ako din nang siyang gibutang ra mga bayot aron makatulo ang iyang duga. Dayon wa na timo pakit mga bayot ug sa akong gipang sagol-sagol ana kay parihar gyapon atong sagol sa tong una. Den luto na ni ready to serve na ni, den nagluto pugod ri potato mga bayot. Den akong ugangan galuto dire og biscuit mga bayot. Dayon gisugo ko niya pa slice din hikay og siya kunoy mag-slice dili kuno pariha ang size na kunoy gamay og dako. Dayon ang gisagol diyan niya apple og banana mga bayot, banana, saging bitaw. Ang kalanon kanunay ni Tabib diri, saging ra gyud madali. Tawa ninyo akong gilatan mga bayot, gabukal-bukal na siya mga bayot oh. Tawa. 2 hours ako ning gilatan mga bayot. Akong anak natulog pa mo nang nakahikay ko og sayo. Kay og ang ako ang anak magmata. Unsay gibuhat sa anak, buhaton pud sa inahan, gasunod-sunod na iyon og irong ikugan. Dayon ang labadi ko diri mga bayot, ako na nang ilayhay karong taod-taod. Pakiton ta mo asa na ko ilayhay ha. Walay kawayan dinhi nga sampayanan. Wapoy mga kahoy dinhi nga isablay o bato bagha nga ato ang kalayhayan. Ang ila dinhi kanang murag alambre man siguro nang nasa gawas nga naay puti-puti. Bisag tugnaw ka sa gawas mga bayot, manghalay ko unya nig buklas nako anak murag mga zombie ganang. Nang tuskig ng mga sanina kay dili na mauga mga bayot, pero makaginhawara noon sa gawas. Dayon ako ipakita ninyo og asa ko dapita manglayhay mga bayot. Nagilis di kong sanina mga bayot kay mura ko itakigan sa kuang sanina ganina perting tugnawa. Mo ning diri mong halayhayan mga bayot, bira-bira, tulod-tulod. So dira na ko ilayhay ang kuang sanina. So magamit tag kimpit mga bayot kay di na aron di na mahulog na ato ang ipanghalayhay da sa gawas. Kayo niya, og di nato ni gamitan og kimpit mga bayot, igbalik na tuglantaw ani, wa na naabot na nig Pilipinas gurog lupad. Kay hangin kay diri mga bayot. Hangin tugnaw kay hangin. Lantawaran na nyo nira akong ilog og puti bag lagom. Og lagom hatagi ko niya paputi ang akong ilog mga bayot. Kaya ko ikapalit. Sulas na ni mga bayot, mahuman na tahapit. Upat ra ni kabuok ni ako ang labhan. Ang tawan ninyo. Muna ako mga nilayhay. Then nato ni siyang siradaan mga bayot. Dita pa nahuton din ha. Then ang ugangan dahil sa'yo kayo mata mga alas 10 guro sa buntag mga bayot. Humana siya og pamalansa. So humana manig pilo, humana po nigplansa. So ato rin isulod sa kwarto mga bayot. Sanina na sa akong anak siya may gaplansa kada adlaw. Gina siya mamalansa sanina siya nga po mga bayot. Inana siya kalimpiada mga bayot. Bit babe! Kay humananig glaba, humananig plansa, humananig pilo. Ibutang na lang ni nato sa tong kabinet mga bayot. Dayon karon plansa ko dinhi sa among beddings mga bayot kay mag-ilis ko niya og mga punda mga bayot.
So ato ra nang kuhaon din ha kay atong plansahon. Then ato ra nang patindugon na atong ironing board ra mga bayot kay di na mo gamit og di na ato na patindugon. Then ato ra nang taplakan din ha sa atong habol nga gamhanan mga bayot. Then atong pasigaw ng suga dayon atong isaksak ni mga bayot then magsugod na tag orimos diri ay. Bitaw ay nakanumdum ko sa una ba nga wa may plancha nang hulami og plancha dito sa ilang kabibi man siguro to layo kaayo mga bayot. Then ang katong plancha mga bayot uling mo ibutang para mo init. Nakaplansya mi sa nag electric anang kolehiyo nako. So ang uban ni mo mga sanina bayot para dali ra mamala diri na mo ibutang mga bayot. Kani siya heater ni siya dinhi. Taas na siyang pagkahitira. Og dinha kay sa ka oras magpungko. Aw, maingon sa bulad ini kuman. Hintos kig ka. Kay init jud ni siya mga bayot oh. Hala init. Nagutan na day ako ang bahandi mga bayot so magsugod na mi inig pangbuskag may kay mao man iyang trabaho kada adlaw maghilak man gid iyang kamot og di na kapangubil sa akong gipang-arrange mga bayot. Dayon pasagdalan ako na siya tama na siya mapulan mga bayot bahalag dagko kay kog hipuson basta kay malipayon lang na akong anak kanunay kada adlaw kada gabi ina siya dira mang buskag mga bayot. So mao to mga bayot akong mga wara-wara karong adlaw ah. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.